atong hisgutan tong Duiro, no? Kay katubang atong gihisgutan dire nga nagpadangat og text na to. May tungod sa illegal quarry. Katumang quarry, walang hiya Sa po ng mga... level ya sa lungsod sa Duiro. Atong nadungog atong Padayon, di gihapon na sa Duiro. atong nadungog atong niaging Huwebes, Sir Fred, no? Ang programa sa Bagong Duero uban ka sa ilang MPIO ug ang ilang chief of police, no? Sa lungsod sa Duero. So atong nadungog nga tinuod gyud kay diha may nadakpan. Nakadakop. Maayo kay nakadakop. So tinuod gyud tong gi-text sa atong texter dire gipahibaw nga dunay mga illegal nga truck dito nga mukuha og balas dili sa ingon nga kanang dunay authority, dunay permit nga gi-issue kinta sa province. So Illegal, white permit. illegal. So at least nga ang nagpahibalo na to dire gihatagan pod og pagtagad sa kapulisan sa lungsod sa Duero. Very good, very good. Atong i-congratulate no ang Chief of Police, si Chen man siguro ang Chief of Police sa lungsod sa Duero. O niya, basin pod sa paningkamot pod na ni Kagawad Jefferson Jeffrey Toralba nga mao'y chairman sa Committee on Environment diya sa Sangguniang Bayan. Ayo, basin ba yapon no? Kay Atong i-congratulate. kay giaksyonan man sa atong kapulisan ang maong text dire. So, atong panghinaot nga doon na po'y aksyon gyud nga paghahimuon si Kagawad Honorable Jefferson Toralba. Well, nalipay ta ng balita, Sir Mark, kay nagpasabot ka na nga kung ang katawhan magpakabana lang yun. Kunya, mupadangat sa ilang concerns diri nga way kahadlok, makita kita resulta. Tinood gina. Diba? Karon gi matod pa gi dakop. Amo na nindot na ay gidakop gyud. So, meaning kay gidakop, then illegal. Awa gi papilis gidakpon bagog kag Mana gikumpirmar no sa atong hipis kapulisan nga dunay mga illegal no nga ga-operate diya sa lungsod sa Duero. So ang pangutana po, Sir Mark, kining magpadayon ang illegal labi na sa mga lungsod nga dunay suba. Anha man sagad ang illegal sa mga suba. So magsige na sila usay sinako. kasagaran gina. Ginagmay-gagmay mudako man na. Ang atong pangutana ani kani pong mamalitay kay nagnegosyo og sanan gravel. Oy, kamo ba? Kamo'y nagpa siogda tingali ana kay nganong, di ba? Magsige man illegal. Na gani mo palit. Di ba? Kanang Kung naay mo palit sa illegal, then illegal po na ang imong negosyo. demand and supply. So Ug nay manginahanglan mo nang na apoy magsige illegal. kay way mo palit sa illegal, then way mag-illegal pod og panguha. Mao gyud. So atong panawagan si Chief of Police sa Duero. Chief, nakoy kaila nga sige pamalit og illegal nga hinakot nga bonbon, Chief. Mahimo dadi posas karon dayon, Chief. Ako i-text nimo ang ngalan, Chief, ha? Ako yung text ba pwede? Pwede mo text. Basta di mo to. Pwede. Gani Chief, dakpagod dayon, Chief, ha? kanang chief of police sa lungsod sa Duero, kugihan kay na. Mo ba? 24/7 ang ilang serbisyo dito. Abre ang ilang buhatan sa So mo dakop gyud, sir. pag-atiman. Modakop. Dihan na gidakop. So Ay, maayo. at least nga mao toy warning sa mga illegal illegalista dito nga mopalit pon sa illegal nga himo dito. Sige, og naminaw si Chief karon, tigpaminaw na nimo, Sir Mark. Siya mo nag-guest dire atong Huwebes. Tigpaminaw na nimo. Chief Chen sa lungsod sa Duero. Diya, Chief, ako i-forwarding text ani. Kompletong ngalan. Kompletong ngalan. Yan, ay track. Sighakot sa mga
illegal nga mga stock. Una di stock, Sir Mark? Kanang kuan sako-sako, istag Stock o kanang sinako. Mao kuno tigahakot. So mao ni naka padaghan sa illegal kina may mamalit di ba? Sige Chip, actionin ni Chip ha. Ako na forward ayon. Ya pahibaw ako og nakapusas na Chip. Ha? Kaya atong imong pagawasot. di kaya atong dungagan. Langiya mga ha? Ako man gatinarong nangayog permit bayad buwis, di ba? Nya sila hayahay kayo. Ayun na pasagdit Chip ha. Sige. Okay, so atong i-congratulate ha si ang Chief of Police o kapulisan sa lungsod sa Duero. Dili ba, Sir Fred, na po'y buhatan sa probinsya na nga mao po'y nag-monitor ano yung mga illegalista? Kanang BIMO. Bohol Environment Management Office. Kaniyan to, marag dili na BIMO siguro nga ano. Na abitola in create. Pero mao gyud po'y ilang pangsyon, mao gyud po'y ilang kuan gyud. Hinautod ta kanang bag-o sa panahon ni kuan karon ha, bag-o. Governor Ares. Bag-o nagalandili na tong BIMO. Kay Puryagaba pa tong BIMO, Sir Mark. Ato lang ning itugan sa katawan. Puryagaba po to. Muduaw sa mga illegal kuno nga mga illegal nga mga kalihukan. Modritso bang kapitan. Siya bang kabimo oy. Adto pang nakop sa suba. Kay tuwa dito nang gihakot. Diles kapitan. Modritso bang kapitan. Kaniyan to na ha? Lagi. Kaniyan to. Kunya pagkahuman may nga Sir Fred. Kuyog ta asa man ta. Ato ta Elmar mga onta. Langi. Sige. Atong ipaklaro nga kaniad to na. Kaniad to lagi kaniad to. Sabi mo pa. Karon bag-o nang panahon. Bagong gobernador. Bago ang hipe po na ng maong opisina. Kailan ba niyo, Sir Mark? Wata kailan lagi. Ang atong importante panawagan sa nagdumala ng maong opisina. Di ba na Modritso pos kapitan? Wata kay ba? So dili gali maundang na, so pwede mahitabo ng imong giingon. Moderitso kapitan ug naay illegal nga wa maundang. Maaya palagi atong hipi na lang oy. Ito na lang hipi. Pibaw na tong hipi na lang. Kay mudakop gyud. Okay, ug iagi pa natoksan ng mga opisina ha. Sa abay ni bisita, ibis manakop, modris yung kapitan. Ang kita ay ni bisita man sa kapitan. Oh. Ay, happy tinutadak pa no. Ha? Happy. May buntag diha sa barangay Bambool. Katong gibisita? Ato man gibisita kay ato yung gitanaw. Daghan po dito reklamo. So, nakalabay ko Sir Mark, di mga sinako. Nagyo na. Sinako. Mas dali man ikarga. Sinako kay iniglabay stock, diretso man na. Pero kasi legal po to. Manghinaot ang legal. Buotan tong kapitan oy. Ang atong gihisgutan kaning nagpadangat og text na to nga naay illegal. Pero og illegal, mas maayo. Kay illegal ang gihimo. Ito, mas mosalig ko sa mga mas legal ang kapulisan, Sir Mark. Maayo maning police yun kaya naman sila power to ano mga illegal. Police power gyud kay policeman. Wala naman na, di naman kinahanglan warrant of arrest. Basta akto nga nagbuhat kag krimen, wa na warrant of arrest. So, na mapod lagi mga balaod nga atong gisunod, pero kanang akto nagkubkob dito, nagsuod sa sako, ay akto man ang krimen, so wa na warrant of arrest. Mas mosalig ko Sir Mark sa kapulisan. Atong mabit ang atong gi-congratulate sa ilang gihimo. Basta san and gravel pod lamang Sir Mark. Pero siya bo Sir Mark, napoy managana kumutig pod oy. Napoy uban. Kay na seryoso gyud, no? Betinol bitaw na usay ako mismo. Managana pod ko kay nakabalita lagi putaan ni mga pulis nga maupod lagi sus Ginoo, di na lang nato na palabisgot. Ang importante nga mahatagan og pagtagad na, ha? Again, congratulations ha. PNP Duero nga matod pa nakadakop
o mga illegal nga mga tighakot o bonbon. Congrats,